Napalibutan o mga tanom kining usa ka gambalay sa Mati City, Davao Oriental. Mingaw apan daghan na og natabangan nga mga kanhi rebelde. Kini ang happy home kun halfway house alang sa mga nag-surrender nga mga miyembro sa NPA. Dinhi makakat-on ang mga kanhi rebelde og pagtrabaho alang sa pamilya, panginabuhian nga wala nila matun-i dihang anaa pa sila sa kalihukan. Ning bag-o lang, gihimo kining benchmark sa mga opisyal sa South Cotabato Provincial Government. Kay nagmalampuson ang proyekto nga gitukod pa ni atong tuig 2013 sa panahon ni Governor Corazon Malanyaon nga hangtod karon moabot na sa 500 ka mga kanhi rebelde ang natabangan. Ug may balik na lang pagkagobernador si Malanyaon, nagpabiling lig-on ang proyekto ug nagsilbing instrumento sa pagbag-o sa usa ka kanhi rebelde ay sila ibalik sa tinuod nga komunidad. Makita sab dinhi ang malampusong implementasyon sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Nakadaig og maayo ang mga opisyal sa South Cotabato, labi na kay Deputy Commander sa 701st Brigade sa Philippine Army ang naghatag og pagpasabot sa ginahimo nilang deradicalization sulod sa Happy Home alang sa mga kanhi NPA. Gani, napay mihatag og testimonya nga kanhi rebelde sa pagbisita sa mga opisyal sa South Cotabato. Mihatag sa bug idea ang taga Davao Oriental kung unsaon pagpadagan ang Happy Home. Hilabi na nga gikatakdang mahuman karong tuiga ang gitukod nga ingon ini nga pasilidad sa South Cotabato.